ta'ala wa barakatuh. Sa pagningkuk wala sumanaw salam akan nakalilintad na gukapipi ginawa. Nabanyo din mambagyan na lang manalok sa mi pagaryami ya mabibi mamakinig sangkay ya mga ide-ide makapanggulalan sa maranawsong. Sagi kun mampu mga ide-ide nasyak na ipililay lang o dinadi kukurmat sang kutuwa pagaryakan. Sa lakaw arwar kay Princess Diamond na gusto balayang ko tapar asi Dato Junaid. Ako kita pagariak na dahil sa lakaw arwar kay Muntia bibili ka na Putri Rosalinda. Pagariak na isada sa lakawarar kay Princess Naika. Sagi kun mambuab kan giwa abdil kanu di makukurmat nagi busa tayo pagrinyo ko islaman dang iwa kalalaman singaran yan. Sa lakaw arwar kay perlas na mga kadara, di mo na buluhan na dumalundong at tindos na intan sa gayawlan. Sa kati pagarikulayak na Princess Demon na pamakin ganyo na banyo din tatangkay sa studio salam.
Amin.